everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Konektado kining duaa sa sindikato sa dakong negosyanteng insik nga si Mr. Ang. Mr. Ang? Dili bago alang nako, sir. Unsay first name niya ng maong insik, sir? Gavino. Gabino. Mao ka na ang tagya sa usa ka atas si case nga kwarta nga tuwa karon ni Glina, sir. O Misael, iyang mga tao ang inyong gikainkwentro atol sa usa ka illegal drugs transaction sa may reclamation area. Sige, sir. Ang padayon tabahin sa umabot namong misyon ni Vice Sarge. Bitaw, General, kay andam rin mahimong katrabaho sa maiso nga eskwadro. Salamat, Vice Sarge. Bueno, paminaw ka mo. Una, Vice Sarge, atong i-install ang Weasel app diha sa imong cellphone aron guided ka mo sa inyong possible to and fro's sa specific target. Okay, sir. Dili na ka na bago lang sa eskwadro kay nagamit na ka na nila ni Glina. Gusto dito, sir. Tuwa man sa phone ni Glina ang whistle up. Magamit pagyapon to niya? Deactivated na ka to, Misael. Dili na ka to niya magamit. Mas labing maayo hinoon, sir. Kay siguro gid ko nga uban sa kagaw nga Major Gaspar, mga illegal na sabkaron ang trabaho ni Glina. Ready na kini akong armas. Andam na sa laing mission sa eskwadro. Kinilong mga drugas na sa dunya ang among ipasad sa yuta aron dili naman puslan sa mga durugista. Eskwadro? Mugawas na ko by Sarge. Ayaw kalimot sa paggamit sa whistle up, ha, by Sarge. Nakasit up naman ka na diha sa imong cellphone. O, eskwadro. Weasel, this is by Sarge. Asa man labing sa yun nga agyan na mo paingon sa target point. Asa na karon ang inyong location? Yan namin nagsubay sa highway Gabiana. Left turn sa Mancao Street, then proceed sa Andrecan Avenue. Na nakita sa Andrecan Avenue, by Misael. Doon lang kita sa target, by Sarge. Pangandam. O, bay. Simbunto sa tagpulburaan ni Gika sa sumbuhan sa atong pistola, bay. Ako lipay pala sa transaksyon, Mr. Capino ang. Kalon, di na tingalipal pa ba, no? Busli? Amo na patay, Traidol. Mao, hinaot unta. Wala na kinapalpak. Oh, hinuon, si Clito ang gihimo kalon transaksyon pa. Salig na sa imo mga tao o sa mga dragon, Mr. Ang. Padayong nagkikiplo sila ni Bay Misael mga kagaw. Uy, duwa nga niliputan ng mga nagparking sa kanan. Ikaw na lang katapusang kagaw nga nabilin. Dili ka angay nga buhion kay sagbot ka nga angay ng purilon. Bay! Bay Misael! By Sarge. Bay! Nalarma na mga gwardya ng parking lot sa dakong mall, bay! O by Sarge, kuha ang gisod lang sa kwarta. Oh, squadro! Kinahanglan nga mabusbos ang mga epektos nga soldier ng ating si case para di na mapuslan. Ngano kini happy yung Gaspar? Ha? Ngano kini? Ha? Boss Lee, Ngano ka
makahibaluban eskwado sa siklito nga transaksyon sa illegal drogas, ha? Naibaw ka na yun. Na organisado ang grupo ni ng retired General Mark Uknes. Kanang suko, Mr. Cabino, ang tingalaon din na unya siya. Masalig ka na to. Ikinawang higayon na kini. Nagihilabtan sa skwadro ang transaksyon sa illegal drug operation. Pusli, bangag sa ilong. Ako lagot ha, Major Gaspar. Aw, uy, di paglagot, anak, Pusli, uy. Kana tinuod ka na. Kana dami patay tao ba? Kalma. Kalma lang, Pusli. Kung naglagot ka, samot na gyud si Mr. Ang. Kay kaduha siya malkansi. Human makuhay og minilyon nga kwarta. Apan ang mga epiktos. Nangatikoy. Kana kinahanglan kini solban problema, ha? Pangitaan ni nato og mga pamaagi. Aron dili ni kini mausab. Kana mo kana ako gusto mahita po. Diha tanya ng bahina mo palig-on, Busli. Dili na itugot nga malupig lang og uplok nga skwadro. Kana glina, kana siya magamit na to iya abilidad sa mga babae. Kaya kana siya himo man siya sidekick sa eskwadro. Uso ka. Mapuslan yung kayo nato siglina, Busli. Nanabay, abli na og naplastar na sa lamisa. By Sarge, ato na itugyan ni Sir Mark. Kining atas si case nga puno sa binandol nga kwarta. Ubay, Misael, ikaw bahala, bay. Sama sa una namong nakuha ni Glina. Kini maong kwarta. Di pa nag-iyaghapon kini sa insik nga katransaksyon sa sindikato sa Markang Dragon. Bay, Misael. Tuwa na si Glina o Manila. Nga sa ato pa. Dili na bag-o para niya kining gibuhat nato karon, by Sarge. Gusto do di, bay. Ang katong plano din na to. Unsa man to? Dayon nun to na to? O dili? Pagsulti sa tinuod, Glina. O lagi. Dili ko ka na i-deny. Kikuha na mo ang kwarta o gitugyan sa kini sa eskwadro nga tukang General Mart. Nga sa ato pa. Mausab kini karon ang gibuhat sa skwadro. Kauban ang bag-o nining sidekick nga si By Sarge. Posible kit kaayo, Major Gaspar. Bangag sa ilong. Wa mahimuot si Busli sa nitabo. Tungod kay gikasuko man kay kini sa kliyenting insik. Minilyon dahi gihapon ang tuwa mapunta sa general. Kanus apag ako magkabaw sa mga uplok. Ha, Glina? Ayaw pagdali-dali. At lagi unya ta paingon. Makabawas ra lagi unya ka. Lakaw, ato ang insik. Ayuha lang yun sa pagpakigsulti. O, Major Gaspar. Nganong gitutukan ko nimo og samaan. Basta kay mao na gantong atong sabot, ha? Sabot nga unsa? Nga ayaw yun pagsugot. Kung muhangyo, nga muana-ana siya ni mo, Glina. Ngano bang insecure man ka? Nga imuha ra man gyud ko. Ayaw yung pana-ana, ha? Nakailan na kay kanako, Glina. Major Gaspar, Dili ko gusto nga mausab pa kitong hitabua kaniadto. Nagiliban ko nimo. Uban atong bangag sa ilong og uplok nga binjak. Sorry ha. Nga akong naiskutan kitong bahina. pwede ba? Mohangyo ko nimo. Nga ato na lang unta katong kalimtan. Okay. Ugos mo na ko, Glina. Sorry you kayo. Imo na ko, Major Gaspara. Imuha na ang tanan ako. Ang akong lawas. Ang akong kasing-kasing. Ug bisan ang akong kalag. Salamat, Glina.
Unsa man kaya akong sa? Bosley, Pesklida. Kadabot ho na naon, ikaw kaaway unta sa organisasyon sa Palkadakon. Bosley, Kana tinuod ka na. Pero, tungod sa Binyong Gaspar, ako sabot. O ako hatag sa imo, higayon pa, aron ikaw dawaton. dagan kayong salamat niya ng bahina, boss. Ako duda pa sa imo, kana gamay pa. Kana, dili pa yung kumbinsido. Si ako ba, nga ikaw, traidor sa eskwadro. O ya, malhi ka diri sa amo alyansa ba? Kada tungod kay nasayod ko, nga ang alyansa uban ninyo sa Markang Dragon, maghatag unya nako og kadaugan. Okay. Nga sama sa Major, mabulahan sab ko pinaagi sa akong serbisyo og loyalty sa organisasyon, Bosley. Muna ako ingon ni mo pa. Ako dudat kamay. Kay ikaw man original selgi sa eskwadro. Kalau ikaw porot sa mo albas ha? Mesklina! Mesklina! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.